Kol, si Trada to karon kol. Gani kol, wala kay kwarta ba? Wala kay kwarta? Nah, pariha kita ni wala kay kwarta. Ako po wala ko'y kwarta ron. Munang paghulat mo diha kay nakuna-huna ko diri og unsay racket na to karon. Ating gawi ta kol. Si dating gawi. Lain kol, mga tumunok. Ay, kapoy man kayong na. Uy, kapoy kigdagan ka ng dukdun kas tag-iya. Ay na lang kay nakoy nahunanaan. Manglibor na lang ta. May paligal pa. Okay na sa inyo ha? Unsay maglibor kol? Buwa pa ninyo oy. Tanang iganaw ako balo. Libor ba nga anak kong bata ba? Unsay tuon mo na to? Malanabang? Libor mong kayo. Libor sa mga mata. Tata, ubani ko ninyo ta kay basig na magpalibor dito ta. Warta ta. Asa gikan ma? Ay dire, kung amo ka na to sa una ba? Akong gilimpyuhan. Uy, kay basig puy anong biting. Wala nga buhan drama. Naghanap dan may. Gani no, mo gani nagpatabang ko sa imong ha. Kay gitapulan ako tan-aw ani dagan man di kayo ni. Uy, Mura di dira kaning makaya mo ba? Daghan kayo. sahon man ni ha? May pagwa na lang ako nagibungkag da. Ako nag-expect ba ngayon ani dili kahason. Bitaw, wa na nang hilabot da. Imo jung gibungkag. Ani no, labi ko nag-expect no. Ay, sige lang, kay magpalibor na lang ta. Ay pa ma, kuman pa din eh. Gani. Hala oh, kasi pwede na sila. Ya! Right, isa. Uy, trabaho ko lo. Mo gani no. Mo na kung ingon sa inyo ha, basta kay magtinarong ta, ang trabaho may mangita sa tuwa. Unsa na dam? Ya, mamaliog ni ani yabi, magbayad lang mi. Ay, salamat yo ka trabaho. Ma, malibang sa ko ma. O sige dam, adto mi diha. Tay. Trabaho. Kwarta. Ang angas mo ah. Paano madam eh? Gani ko lang puti kay kulo. Dam, unsa man ka trabaho dam? Tuka na po na mo nyakis oh. Kita ka ni? Kani yung tatanan ba? Ako unta siyang gipabalhin dito ka para mahinlo unta diri. Okay. Ay kana. Kana. Ya ma'am, gamay ra kay na ma'am. Tulo man pud mi, kaya ra kay na. Iya, salamat kayo ha. Ako rin bahala unya. Ano, trabaho na ta. Ay, salamat. Nauman ra jud. Bye po to ba? Kira mo? Kira kol. Ikaw kira? Kira kol. Asa naman to si madam, maningil na ta. Kol, ako ganun gata ba kay gwapo. Mo gani no, puti kayo. Pero bata ka balo. Depende ron ani niya. Pilay hatagan eh. Bisag ila ragon. Basta gikan sa Mapoy heart. Okay na dito, naman na ninyo? Oh, goods na ma'am. Okay na, check lang dito ma'am. Thank you na. Lupin kayo ba? Sige, okay naman ka ha. O, darayang bayad o. Sinsilyo rap. Moran. Tag-trace ram yan ni ma'am. Ano nang sabi dito? Wala dito kailaing kurta ay. Grabe. Sama ni ma'am. Ay, dagan mo din trabaho ma'am. Ni moran ni mong gihatag. Unsa man mo mayo, man ni ayaw. Sensya dito kayo ba? Kamura dito na akong kurta. Okay, nagdugangan nila na ako kiss. Ay, kiss? Kiss lang. Kiss. Ay kani, kiss ni ko wala ni. Sige ma'am. Okay ra ma'am, Pites. Kanila kong tres, okay na ko ani. Darayan yung kiss ah. Ano mo? Kana gani, kiss. Ay kung daghan, kisses. Abi na kong kiss gyud. Kiss ba? Ay, kanila man di ay. Ma'am, kuwangon mong gyapon ni ma'am. Ay, kanang kiss na lang ma'am. Bismak lang ba? Ito mo, dali lang ako kiss lang. Ay, nako, di nako, okay na ko ani. Ay, gusto din mo kiss ha. Oh, sige, piyong. Bahala nito. Sige, magpiyong. Diri lang oh. Parihara dyan mong duha ba? Kiss tay, gusto niyo ha. Agay. Dam, sorry dam. Hala, nablock tayo sa baba.